Mark chapter number 4, and verse number 26. And he said, siyempre si Kristo, and he said, so is the kingdom of God, as if a man should cast seed into the ground, and should sleep, and rise night and day, and the seed should spring and grow up. He knoweth not how. Notice that phrase, he knoweth not how. For the earth bringeth forth fruit of herself, first the blade, then the ear, after that the full corn in the ear. When the fruit is brought, but when the fruit is brought forth, immediately he putteth in the sickle, because the harvest is come. Masaya. O siya may ingon, sa ingon niya na ang gingharian sa Diyos. Sama kung ang uskataw nga magasabwag sa binhi ngadto sa yuta. Kinsa nagsapulong sabwag. Sabwag kung na mga binhi o ika mag-ana, mag-spray, magsabwag sa manggo. Magasabwag sa binhi ngadto sa yuta. Og matulog, og mabangon sa gabi, iyog sa adlaw, og ang binhi mo gitib, og motubo. Siya wala na sayod giyon sa kana nga pulong gitib mao ang proseso gikan sa liso ngadto sa tanom. Does that make sense? The process from seed to plant kana maong gitib. Ang seed magbuak na og naitanom magikan niya na motubo na kana mang pulong gitib. Ug ang binhi mo gitib og motubo. Siya ang tao nga nagsabwag, ang tao nga nagtanom. Siya wala na sayod giyunsa. Kaya ang yuta nagadala o bunga gikan sa iyang kaugalingon. Una ang dahon, unya ang uhay, human niya na ang tibok lugas sa uhay. Apan sa diha nga ang bunga nakagawas, diha siya nagapahimutang sa galab, tungod kay ang ting-ani miabot na. Kinsa nakasabot sa pulong galab? Galab kanang galamiton sa pagputol, di ba? Magputol sa alanihon. So my message tonight is God's laws work whether you understand or not. I love the truth of the message tonight. Ang mga balaod sa Ginoo mogana kung ikaw makasabot o dili. Magampon ta, dahil kung mo magalingkod, magwali ko kaninyo karon hapon. Father, would you please bless the message, fill me with your spirit as I preach, help every person to listen and pay attention and learn and grow. Lord, I pray, God, we'd have good decisions tonight because of this simple yet powerful truth. Dear God, please fill me with your spirit. Help me, God, to help your people tonight. Work in our hearts, we pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Hangtod karon hapon, wala gayud ko nag-stop ug naghuna-huna kabahin nini nga sambingan nga atong gibasa karon hapon. Syempre familiar, nagbasa ko hundreds of times, maybe not hundreds, but many times, scores of times akong gibasa kini nga sambingay, but I never looked at it to understand it. Nagdaghang bubuk kayo nga parables gisulti ni Kristo, and many of them we don't even look at. Pero ang kamatuoran ni ini nindo gyud. In the power of the story, the power of the parable is that little phrase, he knoweth not how. That is the key. Kana nga phrase maong yabi nga mo abri sa atong understanding mahitungod nini nga sambingay. This parable is about a man who plants some seeds in a field. Magsabwag siya, mag-scatter siya, magkala siya sa basing daghan, basing pipila. The Bible doesn't really say it, just says he casts. He casts some seeds dito sa yuta, dito sa iyang umahan. Now, that phrase casts, maga sabwag, that's not careful. That's not detailed. Wala siya naghimo sa straight kaayo nga rows, magtanom usad diri. Dili man. Siya sa itsa ra. Bisan asa mo, what's the word, land? Bisan asa siya mo, tugpa. Bisan asa siya mo, tugpa. Kanak na lang ang lugar. Wala siya nagkuha, sayo pang lugar. Wala ra. Wala siya klarong plano kabahin nini. Just sabwag. Kala ra.
Dayon, kanara. Nagpadayon lang siya diya sa iyang kinabuhi. Tanawang verse 27. And should sleep, nagastorya ka ba sa lalaki nga nagtanom, and should sleep and rise night and day, and the seed should spring and grow up, he knoweth not how. What is this describing? Nagpadayon lang siya sa iyang kinabuhi. Wala na siya naghuno-huna, kabayan niya na, kabalo siya ng mga liso dito, naglaong siya mo grow, pero wala siya nagbantay, just adlaw-adlaw, natulog sa gabi, may mata sa buntag, nagpadayon lang siya sa kinabuhi. I used to think it was like he gets up at night like he's worrying about the plants, but that's not it. It's the idea of he sleeps, he gets up, he lives, just padayon lang sa kinabuhi. And the interesting statement is at the end of the verse, the seed will grow, but he doesn't know how it will grow. Wala siya kabalo sa detalye, sa paagi, sa plano sa Ginoo unsaon nga kana nga mga liso maggamot ug maggitib ug magtubo ug magpamunga. Wala siya kabalo. He doesn't know how. He expects it to grow, but he doesn't know how it will grow. Nahibulo siya. Nahibulo lang siya. Kung ako mubutang sa liso, tiya sa yuta, kung naay ubay-ubay nga ulan, kung naay sunshine, sulaw, usahay, murag ka na nga liso, mutubo, o muhatag ka na ko sa alanihon. He doesn't know how it works, he just knows it works. Wala siya kabalo unsaon nga kana nga plant mo tanom. He doesn't understand the science. Kabalo ra siya, ako mo tanom, murag naibunga. Karon sa atong panahon karon, na tibuok area, tibuok branch of science, diin ang mga scientists magtuon, mag-study sa plants, sa mga tanom. That is called the field of botany. Or as Filipinos say, botany. But I believe it's botany. So this afternoon, I did a quick Google search. What is botany? And I'm going to read to you the English answer of what is botany. Okay? Botany is a branch of biology. We'll talk about biology in a minute. How many of you like science? Kinsa ganan sa science? Jade? Brother Nahum? AJ? Yep, the wicked ones. Kanara? Kinsa dali ganan sa science? Kinsa katulgon na kay tapulan ka? Alright. Don't worry. After the description of botany, there will be no further suffering about science. But listen, botany, this is an AI-generated response. Botany is a branch of biology that focuses on understanding plants. Mag-focus sa pagsabot, sa pagtuon sa mga tanom. Understanding plants and plant-like organisms, including their anatomy, physiology, genetics, ecology, and because they're a stupid AI, they included evolution, but that's stupid. Okay? It examines how plants produce food through photosynthesis. Do you like that word, Jade? You're such a nerd. Photosynthesis. Examines how plants produce food through photosynthesis, absorb nutrients, and contribute to ecosystems. I only recently learned the word ecosystem. Like in the last couple years, I think, by providing oxygen, food, and habitat. Botanists, kanang scientists nga mag-study sa botany, mag-study sa mga tanom. Botanists also study plant diversity, classification, and the relationships between plants and humans, such as their use in medicine, agriculture, and horticulture. What is horticulture? Agriculture, I understand. That's farming. What is horticulture? I don't know. And Jade, research that later, huh? Has to do with flowers? Maybe. I don't know. Here's the point I'm making. Kung ganahan ka, sa atong panahon karon, kung ganahan ka mokaton, unsaon nga ang mga liso mo tubo, makahimo ka sa Google search
o mas dako ang imong makat-unang gikan sa usa lang ka Google search kaysa tanan knowledge nga I can't talk. More than all the knowledge that was available at the time of Jesus, you can learn more than all of that in one Google search today. How does it work? Kung ang tanong nga naman, unsay may tabo ang tubig mobot dito sa liso, dayon na ay kainit gikan sa sulaw, and then how does it make it nag-split o mag-abri? You can study all that stuff because ang mga scientists nakakaton na, nagtuon na. You can learn more in one Google search than the smartest farmer at the time of Jesus could have learned in his entire life about how it would grow. You can learn how all of it works together. Magkakaton ka kabayan sa botany, kabayan sa plants, unsaon nga mag-grow, magbamunga. Makastudy ka sa tanan mga pulong akong gibasa diri makalibog gyud. I read though you say you didn't understand any of those words. You can learn all those words now if you want. But here is the beauty of our God's creation. Kini ang kanindo kabahin sa kamugnaan sa atong Diyos. Listen now. You don't need to understand how everything works in order to have a garden. Mom Farah, have you ever studied botany? How do you expect to run a garden when you don't understand botany? You don't have to understand botany. Here's what you need to know. Put the seed in the dirt. Put water in the dirt, and there will be a plant come out of the dirt. Ug lami ang bunga. Kung ikaw magtanom sa liso, muhatag niya na sa gamay nga tubig nga igo-igo, mubutang sa liso diha sa lugar nga usahay na ay sulaw gikan sa adlaw, murag ka na mo tubo. Why? Those are laws that God built in to His creation. And God's laws work whether you understand them or not. Let's go back to Mark 4:27, get a running start into verse 28. Maglanto ta sa 27, aron klaro man ang verse 28. And should sleep, so kini nga tao nagtanom, and should sleep and rise night and day, and the seed should spring and grow up, he knoweth not how. For the earth bringeth forth fruit of herself. I was going to say itself, but it's herself. First the blade, then the ear, after that the full corn in the ear. Maybe that masahin. Og matulog, og mobangon sa gabi, og sa adlaw. Og ang binhi, mo gitib, og mutubo, siya wala na sayod, giyonsa. Kai, why does the plant grow even though he doesn't understand? Kai, ang yuta nagadala og bunga, gikan sayang kaugalingon. Una ang dahon, unya ang uhay, humaniya na ang tibok lugas sa uhay. Watch now. Kini nga farmer nga gihisko ni Kristo sa parable. Dili siya kinahanglan makasabot sa science. Kinahanglan ra siya magtanom sa liso. Kay ang balaod sa Ginoo mugana bisan wala ka nakasabot sa rason. When you plant the seed, dayon ang mga balaod nga ang Diyos may butang sa kamugnaan. Kana nga mga balaod, mubarog na, musulti, okay, humana ka, ako na lang karon. I'll take care of the rest. At timano na ko ang tanan lain. I will cause the plant to grow because God made the law. Look at verse 29. But when the fruit is brought forth, remember, he doesn't know how it happened. But when the fruit is brought forth, immediately he putteth in the sickle, because the harvest is come. Apan sa diha nga ang bunga nakagawas, diha siya nagapahimutang sa galab, tungod kay ang ting-ani, miabot na. Bisan ang farmer, wala nakasabot sa tanan detalye kabahin sa science.
nakakaon gyapon siya sa alanihon. Why? God's laws work, whether you understand them or not. Ang balaod nga ang Diyos gipahimutang diha sa kamugnaan, kana maggana kung masabtan nimo o dili. God's laws work. If you put a seed in the ground, give it a little water, a little sunshine, murag ka na mutubo ug muhatag kanimo sa bunga. Syempre, you can do extra things to get more fruit. But even then, okay, let me ask you a question. Kita nakasabot sa fertilizer. What's that fertilizer sa Bisaya? I forgot. Huh? Abono. So mag-abono ka sa imong garden, di ba? Nga naman ang abono magtabang sa imong mga plants. Okay, let's take another step. It's common in America maggamit sa tai sa baka. Is that the right word? Para sa abono. I'm sure you do the same thing here, di ba? Why does that help your plants? You kind of know, but not really. You know it works. You know what to do, you just don't know why it works. Di ba? It works because God made the laws. And man has learned how to use the laws to produce more fruit. Am I making sense? Ang mga tao sa miaging panahon hangtod karon nagtuon sa nature aron makakaton unsang pinakamayong paagi nga mag-grow sa mas daghang bunga aron mabungahon gayon aron mas dako ang ginansya sa katapusan sa harvest. You don't need to understand why it works in order, watch now, you don't need to understand why it works in order to benefit from it working. God's laws, physical and spiritual, always work. Panaglitan. Wala kaayo ko nakasabot sa electricity. I understand a little. I know if you put your finger in there, it hurts. Nakasabot ko gamay kabayan sa electricity. Pero, naidaghang tao nga bright kaayo sa last 200 years kapin nga nagtuon sa electricity ug nakakaton sa mga balaod sa Dios mahitungod sa electricity. Og sila nag-invent sa mga light bulbs. Thomas Edison invented the light bulb. Nagsulay siya daghang panahon na hagbong napakyas, and finally he made his first light bulb. I don't need to understand. I've read about it. Medyo nakasabot ko. Pero ang kamatuoran, dali ko kinahanglan makasabot. There's only one thing I need to know about light bulbs. You ready? That's it. Mag-benefit ko gikan sa pagka-bright sa uban. All I have to do is turn the switch. If I go into my room and it's dark, dili ko ganahan sa kangit-ngit. Pero na simple nga kasalbaran. Click. Na ay kahayag. Let there be light. Oh, and there was light. Milagro! Dili milagro. Kanang balaod gihimo sa Ginoo, ang tao nakakatun lang sa iyang balaod. We use God's laws to develop our technology and make our lives easier. Aron natong kinabuhi mas sayon, mas comfortably. Watch now, if I push the switch, the light will turn on. Bisan wala ko nakasabot sa tanan kabahin sa electricity o kuryente. Para na ako, hangtod karon walay taon nakasabot gayud sa tanan kabahin sa gravity. I think even now some scientists dili mag-uyon, what is gravity? Pero kitang tanan mag-uyon,
gravity always works. Say, Pastor Mike, how do you know gravity works? Okay, sayon kaya ni. Kanang ko ikaw mo cross the street. Kanang ko ikaw mo kat-kat sa uska coconut tree. O kung mobot ka sa pinakatumoy sa coconut tree, ganang ko ikaw mo ambak. O kitang tanan magbantay. Yup, mugana gihapon ang gravity. We'll call you Mr. Jelly. Gravity always works. Nobody breaks the law of gravity. You can try. Gravity always wins. What goes up must come down. Diba? Say, whoa. What about airplanes? Oh, that's simple. Ang Diyos naghimo sa laing balaod, kitawag ang laws of aviation. And those laws allow us to temporarily overcome gravity. Temporario lang. You always have to come down. And you know what? I don't really understand the laws of aviation. Nakasabot ko gamay, nakasabot ko kung naay wing, kung ang wing na ay curve sa ibabaw o mas flat sa ilalom, mas layo ang distansya sa hangin sa ibabaw o mas short ang distansya sa ilalom. So, that means kung ang airplane mag-ana, ang hangin sa ibabaw sa wing mas dali. Ang hangin sa ilalom sa wing mas hinay sa flow. So what does that do? Kung mas dali ang hangin, mas gaan na. So ang hangin sa ilalom mas bugat ug mag-push sa airplane pataas. Si Pastor Mike, wala ko nakasabot niya na. Ako po medyo lang makasabot. But I got a secret for you. You don't need to understand. Buy a ticket, go to the airport, maka-fly ka. You don't need to understand why the airplane goes up. All you have to do is get in the airplane and the airplane will take you. Basta lang dali ka doon sa Iran. Okay naman ka. Sa atin ang Diyos, mimugna sa kalibutan. Mimugna pud siya sa mga balaod. Natural laws of our physical world and spiritual laws. And it's funny, nakasabot ta nga ang physical laws kanunay mugana. But for some reason, many people don't believe that spiritual laws always work. They do. Spiritual laws work whether you understand them or not. One of the biggest excuses, sa pinakadako nga alibay nga gigamit sa mga Kristohano nga dili ganahan mo tuman sa sugo sa Dios. Mao kini. But Pastor Mike, wala ko nakasabot. Nga naman gibawal ni. Nga naman dili pwede maghimo ni ini. Stricto kayo. I don't understand. Paminaw na ko karon. Here's the thing you need to understand. Sama niya nga farmer nga dili kinahanglan makasabot sa science kabahin sa pagtubo sa liso. Dili pud ka kinahanglan makasabot sa tanan rason mahitungod sa balaod sa Dios, sa espirituhanon. The law, if you follow the law, it will work even if you don't understand. Kinahanglan ra ka mag-decision nga magtanom sa saktong liso ug maka-enjoy ka sa alanihon sa umaabot. But I'll tell you who doesn't enjoy the harvest. The Christian who never plants the seed because he doesn't understand how it will grow. Ang Kristohano nga dili mag-enjoy sa harvest, mga Kristohano nga dili gayon mo tanom sa liso, kay nagduda siya, wa ko kabalo sa paagi, unsaon na magtubo, how does that, unsaon nga kana magbenepisyo kanako. You don't plant the seeds, you don't get the harvest. The law works whether you understand or not. And by the way, that's good laws and bad laws. You say, wala ko nakasabot sa gravity, so dali ko mutuo ni anak. You're not gonna live very long.
kinahanglan ka magdesisyon nga magtanong sa sakto nga mga liso panaglitan. God has made a law of purity. Mas maayo ang kinabuhi sa tao nga magpabilin putli before they're married and after. Listen to me very carefully. Usahay kita mo sulti. Oh, magpabilin ko nga pure hangtod maminyo na. No. Me and Mom Ruth, we were pure when we got married and we're still pure. Kay walay lain. Kaming duwa ra. We're still pure. You don't lose your purity. You understand what I'm saying? Dili mawala ang imong purity. Mawala ang imong virginity, but not your purity because it's inside marriage. Pure gyapon kay sumala sa hinlo nga plano sa Dios. God has made a law of purity. Pero gapuyot ta sa kalibutan nga wala na nakasabot nga importante ang purity. Ang mga tao manguyab, mag-ipon. Pon magkasal. That's stupid. That law works. Purity gives you a good life. Impurity will hurt you. And that law never changes. But here's the great thing about the law of purity. You don't have to understand all the reasons why. Pastor Mike, wala ko nakasabot nga naman importante nga magpabiling nga putli. I can't even have a boyfriend, I have a girlfriend. I don't understand. Why is it so important? You don't have to understand. Just plant the seed and you'll get the harvest. God has made a law about selfishness. Here's the law. Unselfish people are happier than selfish people. That's the law. And it never breaks. Ang mga tao nga dili dalo, kanunay mas malipayon kaysa mga dalo. And that's backwards to our thinking. Kaya para nato, ang tao nga dalo, mungkuha sa iyang gusto. Nga naman dali siya happy because it breaks the law. And God's laws always work. Listen to me, if you are selfish, you will be unhappy. Kung ikaw kanunay maghunhun, nga naman ang tao dili ganan nako, nga naman wala sila naghimonian para nako. You're the one who's not happy. Pero kung ikaw naghunhuna, unsaon nagpagtabang kaniya? Unsaon pagtabang kaniya? Guess what? Kana nga taong malipayon. It's a law. It goes against our sinful nature. Magbatok sa atong magsasalang kinaiya. Pero kanang balaod sa Diyos, ang tao nga dili dalo, ang tao nga magkinabuhi alang sa uban, siyang malipayon, o ang tao nga magkinabuhi alang sa iyang kaugalingon, siyang miserable. Are you happy? Di kayo. Who you been thinking about? Kinsabay mong gihuna-huna. Wala itaw mo tabang. Wala itaw nakasabot sa akong kaliso. You're not happy because you are not following the law of unselfishness. God has made a law about pride and humility. Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall. God resisteth the proud and gives grace to the humble. Ang Diyos mopaubos sa mga mapagarbohon o mapataas sa mga mapaubsanon. That's the law. That's the law. So, unsa may tabo sa tao nga mahimo mapagarbohon, ang Diyos magpaubos niya. Ang kaula mo dangat kaniya. It's the law. It's the law. And it always works. Kung ikaw mo tugo, ang garbo mo sulod, magpundo sa imong kasing-kasing, paminaw, ang kaulaw padulong. It's coming! Why? God's laws always work. Whether, Pastor Mike, wala ko nakasunod. Nga naman, ang garbo, kanunay mo tumong yana. You don't need to understand why. It always works. Pride comes, mahulog ka. Matumba ka. Mapukan. But here's the great thing. You don't have to understand why. You just have to stay humble. Mag-ani ka sa bunga, sa humility, bisan wala ka nakasabot sa rason. Though I think most of us understand it pretty easily.
What I'm saying is, ang mga espirituhano nga balaod sa Diyos, maggana kanunay. Kung ikaw makasabot o dili. But let's take it a step further. Let's go back and talk about electricity for a minute. Daghang butang kabayan sa electricity nga wala ko nagsabot. Daghang butang kabayan sa technology. I know how to use a computer. I know how to use my phone. But I don't know how it works on the inside. Here's what I know about my phone. Kinahanglan ko sa akong phone kaya daghang importante nga butang nga akong himuon sa akong phone. Kabalupod ko nga ang battery sa akong phone, dili mo lungtar hangtod sa turan, usahay mahuro na ang charge sa battery. And I've learned, if I take my phone and I get a cord and I plug the phone into the wall, ang battery mo dawat sa charge aron makagamit pa ko sa akong phone. Aron si Beth o si Flory o si Miley makahulam sa akong phone o maghimo sa 50 million selfies sa akong phone. Now watch now. I don't know how the phone works, but somebody else does. Right? Na ay tao nga bright kaayo nga nagtuon sa tanan kabayan sa electricity, kabayan sa technology, o gadgets, o memory, o ang tanan. Touch screen. Wako kabalo kabayan niya na. But you know what that means? I can, watch now, this is important. I can benefit from the study of other people even if I don't fully understand everything they understand. Ako makakuha sa benepisyo gikan sa ilang kahibalo bisan ako dili makasabot sa iyang kahibalo. So let me talk to you for a minute, especially the young people. Paminan ako, this is for everybody, but especially the young people. Ang Diyos mihatag kaninyo sa mga espirituhanong pangulo sa imong kinabuhi. Mga leaders nga nagtuon sa pulong sa Diyos ug nagtuon sa kinabuhi sa uban ug naidakong makatunan kabayan sa maayo ug dili maayo. And you don't have to understand everything I understand in order to benefit from what I know. Panaglitan. Naidaghang butang nga ako makapasabot kanimo. Pero tungod sa imong pagkabataon, pasin maglusod ka nga makasabot. Or bisan dako nakahamtong na sa imong natural, basin imong espirituhanong batanon pa ka. So naay mga butang nga ako nakasabot kay nagbasa ko sa Biblia dugay na. Nagtuon sa Biblia namin sa pagwali sukad 4 years old ra ko. So naay mga butang nga sayon kayong masabtan ako pero basin ikaw maglusod makasabot bisan ako magpasabot kay wala pa ka nag-experience sama nako. For example, I understand why rock music or K-pop music or rap music or worldly love songs will hurt you. I know why. Ako nakasabot sa rason ng mga kantahon nining kalibutana mo palayo nimo gikan sa Ginoo mo pabuhog na sa imong kasing-kasing mo tangtang sa imong tinguha nga mo lagad sa Ginoo. I know the reasons pero basin maglusod ka nga makasabot. Kung ako magpasabot kabayan sa music, kini ang backbeat ng music, magdani sa imong unod, kini ang sway, kini ang jazz style. Kung ako magpasabot, basin makasabot ka, basin dili. But here's the wonderful news. You don't need to understand why. All you have to do is turn the stupid song off and you'll be okay. Kinahanglan ka magpalong niya nga basura diya sa imong cellphone himo ang decision dili na ko maminaw niya nga klase sa song kung ma-discourage ko mo kung sakit akong kasing-kasing dili ko mo balik sa akong daanan ang music dili ko mo balik sa mga love songs mga rock mga K-pop kay akong pastor nagingon kana makadaw na ko wala ko nakasabot pero ganahan ko magbenepisyo gikan sa iyang pagsabot. Am I making sense? You don't have to understand to benefit in the harvest.
plant the seed, no worldly music in my house. Make the decision. I don't understand why, but it works. Nakakita ko sa kinabuhi sa mga tao nga naminaw sa kalibutan nga music. Di ko ganahan niya nga kinabuhi. Naglantaw ko sa kinabuhi sa laing Kristohano nga nahibula gikan sa kalibutan. Kana akong gitinguha. Wala akong nakasabot sa tanan, pero kana akong gitinguha. Am I making sense? Makabenepisyo ka, gikan sa kahibulo sa uban, bisan wala ka nakasabot sa tanan. Now, don't misunderstand me. I will explain. Usahay, naidya ka mensahe, nagpasbud ko sa rason, sa mga rules, sa among pagkastrikto. But if you don't understand, it's okay. Makaani ka gihapon. Makabenepisyo ka gihapon. By the way, dilipod ka kinahanglan makasabot kung unsang problema sa contemporary Christian music. Naidakang music itawag Kristohanon nga way labot ni Jesus Kristo. Kanama music sa yawa nga may lyrics gabay ni Kristo. The Bible says, what communion hath light with darkness? And the answer is, wala. Kini nga mga rock groups nga musuldi, naigugma ni Jesus, pero magsunod mi sa mga grupo nga nagsunod sa yawa. Why klaro? Be careful on YouTube. Kung mag-search ka Christian music sa YouTube, I promise you, the first 5,000 songs you find will be garbage. Kini nga kalibutan na puno sa mga kalibutanhong nga Kristohanon nga layo kayo gikan sa Ginoo ug ang ilang music mo palayo nimo gikan sa Ginoo. If the person singing looks like they could sing at a bar, then they probably should go sing at a bar. They're not following Christ. If their music sounds like the music at the disco, then maybe they should go sing at the disco because they're not following Christ. Say, but Pastor Mike, I don't understand. Nalibog ko kay ang naidaghang bisa ng mga Baptist na mo. Sa Facebook, mo post sila sa mga songs na lahi gyud sa mo. Kaya ang ilang mga pastor, mga talawan. O base nilang pastor ignorante. But you have a pastor who understands music. You don't need to understand why. All you have to do is say, I'm not listening to CCM. Dili ko maminaw niya nga klase sa music nga, Pastor Mike, what's that problema sa praise and worship? It makes me feel good. God's music is not about making you feel good. These churches that sing praise and worship, their music makes people feel good, and their preaching makes people feel good, and nobody changes. Si Pastor Mike, I just don't understand. Wala ko nakasabot. Naidagang music nga para nako. Okay naman. Okay, so wala ka nakasabot. Okay naman. Makabenepisyo ka, gikan sa akong pagsabot. Just trust your pastor. One day you'll understand. Kung wala ka nakasabot karon, puon, makasabot ka. Here's what you need to do. Turn the song off. If you downloaded it, delete it. If you saved it in a playlist, delete the playlist. And don't go back to it the next time you feel discouraged and sad. Ako nakasabot kung unsa may tabo, kung ikaw mo tanaw sa hugaw, daotang mga salida nining kalibutana. I understand what it will do and I understand why. Pero basin dali ka makasabot gyud sa rason. Pastor Mike, I don't see what's wrong with this movie. My kids, Dad, can we watch? No. Kai, dali ko kinang magpasabot ninyo? No. Sometimes I tell them, sometimes I don't. Ako masulod yung parang natingala ko sa mga salida nga, what's the word, gibantay? Is that the word we use for a movie? Or gitanaw? What's the word we use for movies? Tanaw, bantay, lantaw, unsa? Tanaw. Natingala ko sa mga salida nga gitanaw sa mga Kristohano dito sa US. Okay, magprangka ko.
Si Ma'am Ruth nanganak dito sa Hammond nga dapit na ay pamilya. Butan sila, humble, nahiguma sa Diyos, nagsogunin sila, ministry yun. Sila nag-volunteer nga magbantay sa mga anak kay kalit lang. I forget what happened nga. Did we plan daan nga sila mutabang or nalimot ko? Nagsabot ni daan. Oh, I forgot. She was induced. That's right. So we did plan it. Pero ako mga anak niya to sa ilang balay. Nagstay dito 2 or 3 days tayo. Notice nagbinasay lang ko. Ako kabalukin sa maminas kong pagwali. Ako anak ni balik sa Dad, natingalan mi sa kadaghang sa ilang salida dito sa basement. Daghang gyud ang mga salida sa ilang balay. Daghang Kristohang ang pamilya sama ni Ana. Pero kanadali mahitabo sa akong balay. Mas stricto ko karon kaysa kaysa panahon bago pa mi namin nyo. You listen, you say, well, Pastor Mike, I don't understand. Para na ako, kining ang movie, kining ang salida, okay naman. Okay, why don't you just trust your pastor then? Puon-puon, makasabot ka. But can I give one simple illustration? Kung magbantay ka sa movie Friday sa gabi kamusta ang kainit sa mong kasing-kasing para sa sowaning Sabado sa buntag? Kana mong gurang ebidensya. Paigot na ka na. You know, kung magbantay ka sa movie, horror movies, can I just say, Christians don't watch horror movies? Not real Christians. Oh, basing naluwas, pero dili tigsunod ni Kristo. But I like them. Okay, so wala ka nakasabot. Pagsali ka na ako, kana mo guba sa imong paglakaw sa Diyos. Natingala ko. Pipila ka tuig mi labay, nakahapit ko sa church na ay gamay nga Bible College. Nagsulod ko sa church property, nakakita ko tulo ka students, Bible students. Kung naglingkod sila, nagduo sa laptop, I said, ano sa inyong buhaton? Nagbantay mi sa salida. Wala itago. That means gitugotan. Ano sa klase? Horror man. Diya nakitaan sa tanan diya sa eskwela. Na-shock ko! Magsulay ka, mag-train sa mga batanon sa ministry para matugo sila magbantay niya ng kaugawan. Kanadali mo gana. Kanadali mag-uyon sa balaod sa purity. Purity is more than your body. It's your mind, it's your eyes, and your heart. And then your body. Pastor Mike, wala ko nakasabot. Nga naman, stricto kayo ka kabayan sa mga movies. Kabayan sa mga salida. Tungara ko kabalo sa kanapadulong. Di ko makasabot niya na. Okay, pagsalag lang nako. Makabenepisyo ka, gikan sa akong kahibalo. You don't have to understand why it's bad. All you have to do is say, dili ta magbantay niya na sa among balay. Dili. Mom and Dad, pwede ba? Dili. Oh, there's a few. Naipipila nga okay naman. Ang mga daan. Older is better. Dili ko makahiskot kabahin sa mga movies dari sa Pilipinas kay syempre wala ko nagbantay. All I know is bisan ang mga daan dito sa barbershop, hugaw gyapon. Makakita ka nga daan ang movie kay tungod sa quality. Kabalo ka nga karaan ni. Pero bisan ka na gikan sa 80s ug 90s, hugaw gyapon. Sa akong nakitaan. And I don't even understand half of the words. Kahit Tagalog man. Pero bisan ako naglingkod diya sa chair, nakadungo, I can tell. I don't want my kids to watch that. Kung naay cursing, kanaway labo sa imong balay. Kung naay sexy scenes, diin ang babae naglihok sa paagi nga makadani. Kung ang babae nagsuot sa pamisting nga dili modest, kanaway labo sa balay sa Kristohano.
Pastor Mike, wala sila naluwas, pero ikaw naluwas ka naman ikaw nagbantay. Uy, this is popular preaching tonight. Nindot kayo ni! Ako mahibalo sa may tabo. Ako kabalo sa rason nga walay tao ang nga mag-inom bisan usa ka shot. Kabalo ko sa kanapadulong, and I can prove it from the Bible. Kabalo ko na mga talawang nga pastor o mga unod no nga pastor nga magpastor, si Kristo naghimo sa tubig nga bino, so okay naman. Si Paul nagingon ni Timothy, drink a little wine, so okay naman, basta lang gamay ra. They're idiots. And they're dishonest. And they don't love you. Pero I understand, na gamay nga kalibog, especially sa bagong Kristohanon, kabahin sa Elimnon, Pastor Mike, ay murag na daghang bino sa Biblia, so I can explain to you what wine means in the Bible, and I have, and I will again. But if you don't understand, makabenepisyo gyapon ka gikan sa akong pagsabot. Makalikay ka sa daghang pagmahay kung mulikay ka sa tanang Elimnon. Guys, girls, young people, kung wala pa ka nag-inom sa imong first shot, gipanalangin gayon ka sa Ginoo nga naluwas ka sa imong pagkabatan-on. Pagpasalamat sa Ginoo nga ikaw na nasa church din ang pastor magwali aron magwarn nimo. If you never take your first shot, dali gayud ka mahimong addict. Dili ka kinahanglan makasabot sa tanan sa Biblia kabahin sa Elimnon aron magbenepisyo. Kinahanglan ka maminaw sa pagwali sa pastor nga nakasabot na. Can you prove it? Yes, I can. And I have, and I will. But if you don't understand, you can still say no to alcohol. Di ko. You want the shot? No. Ako kabalo sa rason nga mga batanon dili makahikap sa usag-usa lalaki o babae. Dili walay paghikapay. I don't want even playful maghikap-hikap na, stop it. I don't even want that. Si Pastor Mike, gamay ra na. Okay, wala ka nakasabot. Pagsalig ka na ako. Let me teach you a secret. If you never touch a girl, you'll never sleep with her. Simple kayo. Kung imong rule, dili ko mohikap. There's only one way you'll see me touch a lady. I'll shake a lady's hand. Diba? I'm not tricking you. I'll shake a lady's hand. Kana ra. You're not gonna see me walk up to a Christian lady at church and say, hey, kumusta ka? Dili mahitabo. Si Ma'am Ruth na lang. At our Bible college, bawal ang pag-shake sa hand sa mga lalaki babae. Kaya naman, Pastor Mike, kaya nakasabot sila sa mga students. Naay mong uyab dito. Hey, Ruth, kamusta ka? Oh, it's good to see you today. Oh, gimingaw ko ni mo. So they made a rule, bawal pod. Bawal. Say, Pastor Mike, I just don't think it matters. Yes, it does. Yes, it does. Ako makapasabot nimo sa raso nga ang Mobile Legend moguba sa imong kinabuhi. You say, Pastor Mike, I don't understand it. Para nako, okay naman. Ay, dula ra. Okay. Why don't you just trust your pastor? You don't need to understand. You just need to uninstall it from your phone. Ayaw pagsulti, usahay ra ko. No, uninstall it. Ikaw makaani sa benepisyo bisan wala ka nakasabot sa paagi sa rason para sa tanan. Hey, young people, can I say something to you tonight?
ang imong kinikanan nakasabot sa mga butang nga wala na sabtan nimo, undang ang pakiglali sa imong kinikanan. Don't argue with your parents. They know things you don't know. Kana kung mag-ato dire, no, dire ka. Dili ka dili ka mo tugo nga ako mo ato bisan asa, ako manghigala mo ato nga naman dali ko. Oh, stop it. Stop it. Mong kinikanan magsulay magprotector nimo gikan sa kadaot nga makita nato sa tibok dapitan. Parents, it's okay to say, man, I'm helping you out. You listen to me. The Bible says, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and thy mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee. You know what that means? Maayo na ang tanan nga may labot sa imong kinabuhi. Mas maayo ang kinabuhi sa batanon nga motuman sa iyang kinikanan. Mas maayo ang kinabuhi sa batanon nga dili magtubag-tubag. Pero stop it! Plant the seed of obedience. Turn the switch of obedience. Ikaw ang magbenepisyo bisan dili ka makasabot sa rason. Pastor Mike, usaya kung kinikanan na rules, dali, wala nasabtan na ko. Dili ka kinahanglan makasabot. Sila ra kinahanglan makasabot. And by the way, parents, ikaw na ay responsibilidad nga magstrikto sa imong mga anak. Ikaw ang naay tulubagon. Sa word I learned, I messed it up this morning. Ikaw ang naay tulubagon at tubangan sa Ginoo. Be strict. I decided a long time ago, mas mayo pa kung ako sobra ka strikto kaysa makulang. Was that clear? Sometimes I probably am a little too strict. Pero walay dugo sa akong kamot kung ang kinabuhi sa akong anak maguba. I've said some real hard things to my kids. My kids know. Kung magsugod ka sa relasyon sa uska buwangon o mag-engage na ka nga magpagkasal, ayaw pag-invite na ko sa wedding, di kumopil. Oh, Pastor, wala kay kalooy. No! Sila kabalodaan. Mas mayang mo tuwang ang ilang papa mo tabang. I'm not gonna show up at a wedding. Dili ko magsuporta sa kaminyoon nga ako nagatuo, dili ang kabubuton sa Diyos. Kung ganahan ka mo magkasal sa buwangon, pwede po. Dako na ka, depende nimo. Pero ako dili magsuporta ni Ana. And I know na ako'y daghang kaila sa US, dili mag-uyon ni Ana. I don't care. The good news is my kids know that in advance. They probably won't force me to make that decision. And by the way, strikto kayo ko sa akong anak, pero sila nahibalo nga ilang papanay ko nga nila. Y'all know how mean I am to Beth. That girl loves me to death. We have an ongoing battle. I tell her, I'm your favorite. And she tries to deny it, but it's true. I'm tough on my kids. Isukayo ko ni Michael. But they love their dad. Ako musultin mo sa raso ng mga kinikanan dali strikto, mahadlo ka nga imong mga anak masukot ni mo, mulayo di kan ni mo. If you love your kids properly, that gives you a right to be strict. And if you're not a hypocrite. Come on in, doctor. Hey, Romel, come on in. Hapit na tamag. Dismiss. Nana si Romel, so kinahanglan ko mabalik sa sinagdanan sa mensahe. Open your Bibles. Hey. Parents, paminaw. Listen to this statement. Children, obey your parents. Stop. Kinsa ang naay responsibilidad nga magtudlo sa bata nga mutuman sa ilang kinikanan? Kanadali ang responsibilidad ni Michael ang muwali sa bata na he does preach that. Pero kanang responsibilidad sa kinikanan sa diha ang bata
ang nasa edad ni Joey o ni Hannah. Kung magstrikto ka kung sila kini nga katason, okay naman ka kung sila mas taas na kay kanimo. Bisan mas dako na ka, you can't take me. I don't know how to say that in Visayan. You can't take me. Do you understand that expression? Unsa ba ka na? Unsa ba? Do you know that, Michael? You understand that line? You can't take me? What is it in Visayan? Wala. Listen, young people, listen to me. You say, Pastor Mike, pero akong kinikanan wala nagsunod sa Ginoo, kana wala labot. Pastor Mike, dali ko kailan magtuman sa akong papa kay wala siya nagsimba, wala siya nagalagad sa Ginoo. Whoa. Kung imong papa nagsugo, clean your room. Kana walay labot kung siya matarong o dili. Pagtuman pa. Imong mama musulti, do your homework, go to bed. Kana walay labot. Oh, what dili siya mayong nga Kristohanon. Children, obey your parents. It will work. Ikaw ang magbenepisyo bisan dili ka makasabot sa tanan. Plant the seed, the harvest will come. Kinakumansay karon sa tanan. Ako nagatuo nga naa ako'y responsibilidad nga magtudlo ninyo sa rason sa tanan atong rules ug pagkastrikto. Pero kabalupod ko nga usahay bisan magsulay gyud ko magpasabot na itaw dili makasabot. That's just natural. Na bagong Kristohanon, na tanan levels of growth. Paminaw. Kung dili ka makasabot, paghimo lang sa decision. Ako mo tuman gyapon kay ganahan ko makaangkon sa alanihon sa katapusan. Plant the seed. You don't need to understand. Plant the seed, the harvest will come. Why? God's laws work, whether you understand them or not. Tuko na mga ulo, Pilma.